Alright, what's up? Mo ni ang Young Bloods. Oh, ato na may pingon sa dagat. Tinganin mo ba? Sulis. Jake Soles, ikaw. Sando ko lalo. Si Felix. Felix. Ikaw, Brad. Gilas. Huwag ka ni si Kon. Driver, Boyet Solis. Oh, brother, Jake Soles. Driver. Guys, ulat lang manang sa dagat, ha? Okay, abot kami sa muang spot. Few hours later. What's up mga amigas ug mga amigos? Okay. Human na gimig salom og kami mga kuha nga ginagmay nga murag dagko. O kaning usaw. Harvest agad siya murag na monito isda dito. Nagakuha. Ana sulod niya. Nagakuha, wala kuha. Ang lipte. Itaas Taas ang lipte kay makita. ang lipte. Oh, ha? Kiss me, baby. Batang gamay pero tagsaging guys. Oh, mo ni resulta sa akuan. Pamana ba? Exercise sa pagpaturas. Pero lami kini na daman. Nagutan. Sana all. Ano sa tagsaging? Yung jagan, ako ubos ko ha. Tuwang ka dyan. Okay ito? Ha? Aday. Snack. Kaya kung iba ni Kuya Gaba, kaya layo kaya tagbalikan. Ito nga. Awit bro. Awit yan. Di maglata. Okay!